dili mag-ignorant, gi-ignore pagid nila. Mo nang ang Ginoo naghatag chance. Mo na naigingon dito sa Israel bagi prophecy ni Israel nga ang Ginoo daw naghatag chance sa Israel. Gipakita niya ang grasya is a little space. Dili ingon amazing, a little space na lang. Ang mercy is extension na lang. Gi-extend nila sa ato Yang gi-extend ba? Mingon ta dugay. Salamat ganit ta dugay aron makakaton pagita kay daghang kayo ni nga matod pa ni David nga volume of books gisulat diri sa kabubuton sa Ginoo. Wala pa gyud ni gipadayag sa ato Duha lang gani kabutang ang gisugo sa Ginoo pag matuman nato ni tanan. Ang iyang ang pagtuman daw sa tanang sugo sa Ginoo duha lang kabutang pumahimo nimo. Gugma ang Dios tibok mo kalag kusog hunahuna og igugma imong sulingan sa among pagdalingon. Matuman na wala nga hinungdan nga dili nato makaya paghigugma sa Ginoo. Pero kung matuman nato na tanan bisag wa pa ta kabalo aning mga pulo natuman na nato to. Kay mao ginay pinaka great commandment sa Ginoo is to love your God with all your heart and love your neighbor. Kung mahimo na nimo, mao bitaw na nga karon kita. Ambot kung tinuod ba kita nahigugma sa Ginoo. Una sa kabutang nga din ang pulong sa Ginoo is dili bakak. Mo na yang gingon dinhi. Di ta mag-ignorante ning pulongan ni. Mo na nga nilampas na ta. Mo na ang gitawag og lungsop piring. Nga ang lungsop piring daw sa Ginoo matod pa sa verse 15 chapter 3, 2 Peter chapter 3 verse 15. And account that the long suffering of our Lord is salvation, even as our beloved brother Paul also, according to the wisdom given to him, hath written unto you. Wala ang gi-account yun sa Ginoo kanang dugay panibalik sa Ginoo. Ang Ginoo atong 2,000 years kana gi-count na ayang lang sa pira sa Ginoo salvation aron na apay maluwas. Pasalamat ganita nga nakadot-dot ta 2008 na. Ako, abi nimo sa tinuod lang. 2008 ko nagsugod. Nangalagad ko sa Ginoo kay 2000 wala gid ako pagpangalagad sa Ginoo. On and off. Pasalamat lang ko init o bugnaw, init bugnaw na bugnaw ko na init ko. Pero karon wa gyud ko kabalo kung kanus ako mungdan. Nagtuog gyud ko no naggingon may awit nga halayo na ko sa tanaw sa himaya sa Ginoo. Wala na panahon sa pagbalik pa. Mabita na nga din, ang pulo sa Ginoo, importante nga din, kita mahibaw. Muna ang ato ang dapat hibawan, ingon pa ni Peter, St. Peter, knowing this first, Scoffer shall come at the last days, saying, where is his promise of his coming? Tabaw mo ng Scoffer, ingon pa sa dictionary ka ng Scoffer, an expression of scorn. Kanang scorn, kanang nagbugal-bugal ba? An object of scorn, kanang makiri, kanang nagsulti ang pulong sa Ginoo niya ang imong kasing-kasing mingon lang. Mingon lang siya nga din, ambot sa inyo ang kabahin kini mga pulong inyo nadunggan basig mingon mo, maminaw lang mo. Pero sa inyong hunang-huna day inyo dengi bati nga ako magkaanak. Oo, magkaanak. Una na magyud ang tao, butong hagyud. Muna nga, mag-pray gyud ka sa Ginoo, nga mangayo tag mercy. Gani, kung mga lagat sa Ginoo, mupresenta sa atong lawas niya sa Ginoo, kung sa gingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 12, I visit you, therefore, my beloved brethren, present your body by the mercies of God. Muna yang gingon, by the mercies of God. Uban sa kaluoy o pinaagi sa kaluoy sa Ginoo, ipresentar na ang imong body. Kinahanglan mangayo kag kaluoy, Lord, ang akong lawat akong ihalad nimo. Aron mahimong balaan ug acceptable. Kay mao gina ang reason sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kanang magpresentar ta sa atong lawat niya sa Ginoo by the mercies of God. Kay kung dili ta kaluoy sa Ginoo, adi niya dawaton ni. Muna ang mercy importante. Muna yang gingon, moabot ang panahon walking their own last
kanang mga Christian nga aduna pay mga kaibog sa kalibutan. Napagani mo kaibog sa kalibutan, gusto pagani mo sa kalibutan mo na hinungdan dili kayo mo serious ining Domingo. Mo na kay ngano man, mas serious pa mo hinuon. Tama po itong gingon sa pulong sa Ginoo. Ang uban mga Kristiyano, they choose light rather than they choose darkness rather than light. Gusto pa nila ang walay pulong sa Ginoo kaysa mga naay pulong sa Ginoo, kanang padaygan siya ba. Mao gyud lang ang propesya, mao gyud na gani atong unang panahon ang giingon sa Ginoo sa Jeremiah. Gipili nilang kamatayon kaysa kinabuhi. Sa ila, wanang nangamatay sila kay gusto man nilang kamatayon. Wanang gingon appointed manggutagot o di pilion din na nimo mo bitaw si Jesus Christ niyan ni aron pagpasabot yun. Mga dili gyud unta ka malaglag, mamatay, should not perish but have palang everlasting life. Niya mo nang mangayo gyud ta og tabang sa Ginoo gadi. Iya tang tultulang kay gamay ray nakatultol sa dalan paingon sa kinabuhi. Gani ako hinumdum ko ba nga ang tao wag yun nangita sa dalan, wag nangita sa kamaturan, labaw pa sa tanan, wag nangita og kinabuhi kay ngano man natural yun. Mo nang gingon wabot ang panahon nga labi na kaning mga matured na matiguang na. Tama man kita sa gitawag og kanang bulak lagi nga malaos. Wala ayaw tuguti ana, mo nang gingon ni Job ba, ayaw ninyo hulati nga ang inyong balay is ang grave ba grave. Do not with your house is the grave. Ayaw huwatan ninyo nga mao na imong balay. Nagandam gani si Jesus Christ og balay sa langit kay kung asa siya dalon ta. Nya sa pagdalag wa ka nang andam. Labi na nga ikaw. Ang kaaway is a roaring lion seeking whom he may devour. Unya natukob ka sa lion sa kaaway. Ang kaaway nato matud pa ni Jesus Christ. Sa John chapter 10 verse 10, the devil is come to kill, to steal, and to destroy. Nya kung na-kill ka, na-steal ka, na-destroy ka. Muna nga sa kabutan nga bantayan na nato, ibig si Jesus Christ, nag-andang og life, muna ningon si Job, ayaw ninyo wata nga inyong balay, muna inyong lugnanan. Kundili, mo itong gingon, pangandam kay mubalik si Kristo, kay nag-andam siya balay, alang kanimo kwaon kaniya kay asa gani siya tuwa po ka. Muna sa kabutan nga di kinahanglan gyud nga magpabilin ta sa sayon sa simbahan. Mao gini inyong life, mao ni atong life. Wa na tay laing gisugo sa Ginoo. Wa na nagingon ang Ginoo sa unong kadlaw pagdaig mo nako. Pagsimba mo. Kundili one day lang yang gipangayo. Wala yang gingon kay ikapito kadlaw ni pahulay manggod siya. Iya manggod ang gibalaan, gi-refresh niya tanang tao, gi-bless niya tanang tao diha. O bitaw na sa kabutan nga din ang tao, kinahanglan daw kuno ma-convince. Ang Jude chapter 18, verse 18 kay usara man ni ka chapter. Magsugot ta sa 17. Ingon pa sa Jude 17 and 18. But beloved, remember ye the words which were spoken before of the apostle of our Lord Jesus Christ. The verse 18, how that they told you there should be a mocker in the last time, who should walk after their own ungodly lusts. Verse 19, this be the who separate themselves sensual, having not the Spirit. Muna yung gingon, mga hinigugma ko, hinumdumin ninyo ang mga pulong nga gisulti diya sa mga apostolis sa Ginoo nga si Hesus Kristo. Sa verse 18, nga giunsa nila pagsulti kaninyo nga aduna gayud nga mga makers, mabiyay-biyayon sa ulayng adlaw, nga matod pa niya, naglakaw sila sa ilang kagalingong, dili Diyos nun nga pangibog. This be the who separate themselves.